Okay, good day, good day, good day. Adlang Bernice sa pizza size sa bulan sa June. Og shout out sa tanan mga kaigsonon, Luzon, Visayas and Mindanao. Og especially sa akong mga kaubanan sa Covenanted Pastors and Covenanted Churches. Shout out mo din ha. Og niining adlaw ato nasab nga ipadayon ang atong nabiyaan nga mga bagtulunan ang the main theme, the gospel of the kingdom, o atong nagligad atong na-take up o atong natubag o adunay mga upat ka mga dagkong rason why I am a missionary Baptist church. So kini yung ubos nga lagad dugong missionary Baptist ni o nag-graduate ni sa Davao Bible School o nining adlaw atong ipadayon o makiguban ang iyong ubos ng lagad kanino das kanginan o inline sa ato ang subject nga atong naisgutan last na to nga session why I am a missionary Baptist o karon nga adlaw atong tun-an ang pagtulunan ang tinuod nga iglesia sa atong Ginoo. Atong gold text makita sa Matthew 16:18 ug matod pa dinhi sa Cebuano nga langwahe og sultihan ko ikaw nga ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. Laygon ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan og sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 matod pa dinhi nga kaya ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab ang nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang ihang lawas og siya mao ang manluluwas nini. Naot ang Dios manalangin kanatong tanan sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ang walang espiritu magapanglihok sa atong unaw nagkasing-kasing alang sa maong whole truth nga diin ato kining subayon ug atong i-search o pasiun na dinhi mga kaigsunan matud pa ang pulong iglesia sa pinulungan nga Greek o Grego ecclesia o naghatag kini og ing kahulugan ang gipagawas o kining gitawag nga ecclesia tinawag busa ang iglesia mao ang tawo nga tinawag og gipagawas ni Hesus luwas og bautismado. So mo na meaning sa gitawag nga iglesia, no? Naghatag og kahulugan ang Grego nga ipagawas, ecclesia tinawag busa ang iglesia maong taong tinawag og gipagawas ni Hesus luwas og bautismado. Ang tanan mo ingon gayod nga kini iya sa Dios nga grupo apan kinahanglan pamatud-an base sa doktrina ni Ginoong Hesukristo. Sayon ra kay kaligson nga isulti nga diri mo magpamimbro kay kini mao ang iglesia sa tuang Ginoo apan kinahanglan na pamatud-an sa, no? Now nini nga punto karon natong pamatud-an ngano ang Missionary Baptist o Covenant Missionary Baptist Church mao ang tinuod nga iglesia sa atong Ginoo. O daan pa ni sa karang tugon, matud pa din sa daang tugon, gisulti na ang pag-andam. Matud pa sa Isaias kapitulo 40, versikulo 3 hangtod sa 5, matud pa din ang tingog sa usa nga singgit andaman ninyo sa kamingawan ang dalan sa Dios, himuang patag sa kamingawan ang usa halapad nga dalan alang sa atong Dios, ang tagsatagsa ka walog pagabayawon ug ang tagsatagsa ka bukid og bungtod pagapaobson ug ang dili patag pagahimuong patag ug ang mga dapit nga gansang-gansangon mapatag. Sumoni ang gitagna sa Biblia verse 5 ug ang himaya ni Jehova igapadayag og ang tanan nga unod sa tingob makakita niini kay ang baba ni Jehova nagsulti niini. So mo ang pasahe sa Isaias kapitulo 40
versikulo 3 hangtod sa 5. So mao kini ang gisulti in advance sa Old Testament, no? Ug dugang pa dinhi sa Malakay chapter 3 verse 1 to 3 matud pa dinhi, aniya karon ako magapadala sa akong sinugo og siya magaandam sa dalan sa atubangan ko, ug ang Ginoo nga inyong gipangita moabot sa hinanali sa ihang templo, ug ang sinugo sa tugon si kinsa inyong gitinguha aniya karon siya moabot na, nagaingon si Jehova sa mga panon. Apan kinsa ang magapabilin sa adlaw sa ihang pag-anhi, o kinsa ang mga tubang kung siya mopakita na, kay siya sama sa kalayo sa magtutunaw, o sama sa sabon sa manlalaba, o siya mulingkod ingon sa magtutunaw, o mag-uulay sa salapi, o ihang putlion ang mga anak nga lalaki ni Libi, o ulayon sila ingon sa pag-ulay sa bulawan o sa salapi, o sila managhalad kang Jehova sa mga halad diha sa pagkamatarong. So mo ni ang gitagna sa Malakay chapter 3 nga diin na kinahanglan nga andamon ang dalan tungod kay ang Dios magpakita, no, magpadayag dinhi sa kalibutan. Unya sa bag-ong tugon mao kini ang katumanan, the fulfillment nga atong mabasa sa John 1:6. Ato na ni natalakay itong last na to nga vlog nga there was a man sent from God whose name was John, no? Mateo 3:1 matud pa din, no? In those days came John the Baptist preaching in the wilderness of Judea. So atong nasabtan ang foreigners mao si John the Baptist, kamo ay nag-andam sa dalan ng Kristo, o si Kristo mo ay nagasunod. Og ang bato dinhi sa daang tugon gisgutan usab sa Isaias kapitulo 28, unsa ang giingon dinhi sa Isaias kapitulo 28 versikulo 16, matud pa dinhi sa Cebuano, busa mao kini ang giingon ni Jehova, niya karon gibutang ko didto sa Sayon alang sa usa ka patukuranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinalibay nga bato, nga usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. So mo ni gisulti sa Isaias chapter 28 verse 16, no? Og natuman kini sa Mateo 16 versikulo 18 nga matud pa dinhi sa Cebuano. Sige hapon si Simon Pedro mitubag nga nagaingon, ikaw mao ang Kristo. Matthew 16:18 dayaw nisulti ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia, og ang mga gahom sa kamatayon dili gayod makabuntog kaniya. So mao ni ang fulfillment mga kaigsunan, og atong nakita ang pag-anhi ni Ginoong Kristo, og nahimo siya nga bato sa pamagang, og ang nag-una niini nag-andam sa materialis, murabag ka ng building ba, no? Nga si John the Baptist nag-andam sa mga haligi, o si Kristo mo ay engineer, o iya kining gitukod, o siya ang nag-design niini. So mura atong makita dinhi sa balaan nga kasulatan, no? O atong nakita nga si Kristo mao ang gitawag nga solid rock, no? Matud pa og atong isimplihon, gamito na nato ang original nga pagkasulat sa Griego nga ikaw, matud pa rin ni kamong mga bato gagmay dawat Peter, no? Mao mana gagmay nga bato ibabaw nining dakong bato, no? So lig-on gyud kayong patukuranan sa atong Ginoo. Apan this rock, kay ang rock dia mao si Jesus Christ, meaning na sa Petra sa Griego, ang katong mga Petros mao katong mga apostolis. So dili tinuod nga si Pedro mao ya gibilinan, no? Dili si Pedro mismo, dili ba na pangalan ni Pedro, sipas biya na ang iyang original nga pangalan, no? Si Simon, no? Og nahimo siyang ianggaan og bato, no? Peter, tungod kay believer na siya ni Jesus Christ, pero gi-address sa grupo niya 12 ka mga apostolis, kamong gagmay mga bato ibabaw nining dakong bato, no? So
bali ang mga gagmayng bato gipatong sa mga dagkong bato. At kinsa man tong dako nga bato mao si Ginoong Jesucristo. So lig-on gayud ang pundasyon tungod kay si Jesus mao ang bato, no? Ang pagtawag sa iyang mga katawhan naa sa Mateo 18:15 hangtod sa 17. Ang paghatag sa dakong sugo naa sa Mateo 28 bersikulo 16 hangtod sa 20 bersikulo 20. So atong makita din nga panlakaw kamo o panudloan niyo ang tanang nasod o pamautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu, o ako mag-uban kaninyo hantod sa katapusan sa kapanahunan. So mo na gisaad sa atong Ginoo, wala gid na mawala, kay kung nawala pa unsa kinsa pa may iyang ubanan. Now dinhi na ta sa 12 ka mga marka kung unsaon pag-ila sa tinuod nga iglesia, no? 12 ka mga marka, no? Una dinhi ang insakto nga magtutukod nga mao si Ginoong Jesucristo. Yes, amen. Sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 atong mabasa dinhi, kay ang bana mao ang ulo sa asawa, maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang ihang lawas ug siya mao ang manluluwas niini. So klaro kayo mga kaigsunan, nato na nang nabasa kaniya Mateo 16:18 o Mateo 21 bersikulo 42, matud pa dinhi sa Mateo 21 bersikulo 42 ang balang kasulatan nagakanayon verse 42, og si Jesus mingon kaniya, wala ba gayud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamagang. Buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makahibulong gayud. So mo na mga kaigsunan, daghang nahibulong sa pag-anhin ni Ginoong Jesucristo. Ay siya nagtukod og iglesia og wa siya niangay sa mga grupo nga na-organize na. Wala siya dito nagpasakop, kundi nagtukod siya og iyahag yung mga katawhan nga diin si Kristo mismo mao'y founder, no? So mao na nga ang insakto nga magtutukod nga mao si Jesus. Mao na ito makita diha mabasa sa balaang kasulatan. Ang insakto nga pitsa, nag-edad siya sa 30, oh, 30 to 31 AD ang maong belief sa mga Mission Baptist nga nagsugod ang ministeryo sa ato ang Ginoo, a personal ministry ni Jesus Christ, samtang buhi pa siya diri sa pagpakatao niya, no? So ihang tinawhanon nga kategory, Lucas 3:23, matod pa niya ang traceback o yun ang gitawag nga pag trace kanusa exact date, no? Matod pa rin 23, og sa pagsugod ni Jesus sa ihang pangalagad, siya maoy panuigon nga katluan katuig. So nagsugod kini sa 30 ang edad, malukit ang insakto nga pitsa, no? Pero kung natukod na nga grupo 19 irog-irog, 18th century o 16th o whatever o 2025, dili gina mao ang tinuod nga grupo sa tong Ginoo. Tungod kay ang adunay insakto nga magtutukod ug aduna po'y insakto nga pitsa kanos kini nagsugod, og naaduna po'y insakto nga dapit sa Biblia gikan sa Galilea. Ato makita din sa Mateo 4:18 sa 20 nga dito si Kristo nagsugod og gipang tawag niya, mo nang gitawag eklesia kay called out. Gitawag niya ang mga fisherman, dito si Juan, si Peter, og sa buhat 10:30 city ningon usab dinhi Acts chapter 10 verse 37, matod pa dinhi sa 30 city sa pulong nasangyaw sa tibuok Judea nga didto magasugod sa Galilea, tapos sa pagbautismo nga gimantala ni Juan. So si Juan man mo'y foreigners, so iyahang bautismuhan kadtong naghinulsol, og din si Kristo ang nagsunod, og iyaha kining gitawag kay matod pa ni Kristo sa Mateo 4, gi-called out niya kay himuon niyang
mangingisda og tao. So klaro kay mga kaigsunan. So kini nga gitawag nga 33 AD sa Jerusalem man na, sa Lucas 24:47 nga ang pagwali sa paghinulsol magsugod sa gitawag nga Jerusalem. So tuad didto Galilea o Jerusalem naa didto mga kaigsunan, wala na diri sa Pilipinas. Kay sa Lucas 24:47 mao ni ang gisulti sa Balaang Kasulatan, og sa ihang ngalan ang paghinulsol og ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Wala mo ingon nga magsugod sa Amerika, magsugod sa Roma, magsugod sa Pilipinas, kundi magsugod sa Jerusalem. So mao na yung mga sinyalis mga kaigsunan kung atong i-trace back ang kasaysayan sa tinuod nga iglesia sa atong Ginoo. Ikaapat nga marka ang insakto nga pangalan. So naana dinhi ang Covenant Missionary Baptist Church. Nganong og ato pang Bisayon pakigsaad, no? O kining tawag nga missionary pinadala, Baptist Bautista Iglesia, no? Ang sunod iglesia o church. So mo na kining gitawag covenant. Unsay meaning sa covenant kay gisaaran og nagpakigsaad. Naa sa John chapter 14 verse 2 to 3 nga nagsaad si Kristo Jesus nga bali siya pag-usab mag-andam dapit alang nato, og nausab sa Roma kapitulo 6 versikulo 3 hangtod sa 5 nga diin ang ihang mga katawhan nga diin didto gibautismuhan og nanaad, no, nga diin magalakaw na siya sa bag-ong kinabuhi. Wala ba kamo mahibalo matud pa sa Roma 6:3, wala ba kamo mahibalo nga kitang tanan nga nabautismuhan ngadto kang Kristo Jesus gibautismuhan man ngadto sa ihang kamatayon, busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa mga kita usab mga gawi diha sa bag-ong kinabuhi. So mo na mga kaigsunan nga sa oras nga atong nadawat ang Mita for Wedding nga mao ang pagbaptismo dito sa tubig nanaado na naghimo tag pakigsaad nga to sa Ginoo nga I will follow you, no matter what happen. So mo nang gitawag nga covenant kay gisaaran og nagpakigsaad mga kaigsunan. Mateo 26:28 unsay ingon dinhi sa Mateo 26:28 matod pa dinhi kay kini mao ang akong dugo sa pakigsaad nga giula alang sa daghan sa kapasayloan sa mga sala. So ingon ni ana mga kaigsunan nga ang iglesia nga gitukod sa tuong Ginoo nga ang iyang unang ipangtawag ang mga Hudyo in the place mao tong mga apostolis o sa diin nga nabuo na kini iha kining tagaag sugo unya iha kining gipadala kaya tong last nga rason sa tong last nga vlog. Why I am missionary Baptist? Why I am a missionary Baptist? Because the church that Jesus Christ instituted during his personal ministry, missionary Baptist Church, no? Pinadala usab kay gisugo po ni sa Ginoo nga iyang gi-send out, no? Mao na nga ang pasahi sa Biblia nga naligon kini nga moong pakigsaad kay iya pagining gibuhusan sa dugo, no? So mo na atong makita dinhi ang tinuod nga iglesia o tinuod nga grupo sa ato ang Ginoo. So wala naman ko tayo mga kaigsunan di at timan ilang ninyo diri ta kutob sa ikaapat nga mga marka o gaduna pay nagpabilin kay 12 ni ka mga marka ug mga adlaw puhon o God willing ato ning masumpayan o kinaot nga wala mo isawa sa pagtangkilik o pagsubaybay o pag research sa maong kamaturan mga kaigsunan o kanilang sa akong ma-share sa inyo karon ang kaning gitawag ang tinuod nga iglesia sa tuang Ginoo nga diin gi-prophecy ni sa Old Testament og natuman sa New Testament og atong kaning matrace pinagi sa 12 ka mga marka. O sa pagkakaroon natong nakuha ang ikaapat nga marka, una
marka ang insakto nga magtutukod nga mao si Ginoong Kristo, og ikaduha ang insakto nga pizza 30 to 31 AD, og insakto nga starting point o dito sa Galilea or Jerusalem, og ang insakto nga pangalan og dinhita mahimong matapos as for now mga kaigsunan. So God bless your heart, og hinaot nga inyo kining i-share og i-follow sa ako ang FB page, og God will bless you more. Bye bye.